Hello guys, is Felix Albutra. So ani nga video akong i-share sa inyo ha. Kining naguna ko nakitaan nga POS o point of sale system. Pwede po ni siya para sa repair services nga system. Actually dugay na ko nangita nga ingon ani nga klase nga system. Wait, nakoy few months ago nakoy nakitaan sa India. Kalimot ko sa pangalan nato. Mura na ato diri sa kung kani ang we fix buto pila nagasto na kani mga kuan siguro around 4-5 lang siguro to. Nakita ko siya nagamit kay dili siya mao nga system nga akong gipakita. Then recently kaning Tech POS gitagaan ko ni og free demo. Naganahan ko sa iyang features o naganahan po ko sa iyang flow. Okay, so anong video ko i-share sa inyo ha, ang iyang sulod. So once nga makalagin na mo guys, mo ni ang dagway sa inyong dashboard. Okay, so na statistics diri, ang cashiering, POS system, POS diri beginning cash kung input ni kabuntag pila imuhang panukli nga ibutang diha, mga payments cash beginning. Okay, so transactions diri po kita mo diwa tanan. Customers ipalista mo ng mga dagwa pangalan sa customers nga sulod sa inyong kuan, sa inyong tindahan. List of employees nimo nara sila, and stock report, inventory. So magbuhat kag inventory diri. Select task to create new product. Okay, na yung inventory tanan diri sa imong mga tindahan, sa imong stocks na ba diri. So na diri po sa imong stocks katunto ang mga quantity o mga kasong items sa imong tindahan diri po nimo ibutang. Okay? So unsaon ni siya paggamit? Okay. So na scenario na ay kay customer nga ning sulod pananglitan. So ning sulod si Juan de la Cruz. Pag sulod niya sa imong tindahan, pangayoan mo siya basic nga details, which is naapod na imo po nang iandam daan, pangayoan mo daan ang iyang pangalan, iyang address o iyang number, dayon ang katuntong device nga ihang gidala. Okay, so ato buhaton ani ka sa customers, buhatan mo siya account kung wala pa siya account. Pero og returning customers na siya, tapos na siya dire, pwede din mo i-add lang nimo iyang job order para din ka mag-create og another account under the same name. Okay, so create new account, panalitan si Juan de la Cruz. Okay, so Molave sa Barangay El Sur. Contact number, so 909-727-1296. Pwede pangalan sa company kung nasa siya sa work sa company, or personal use only. So kani siya guys sa price on purchase, pwede siya tagaan siya discounted price, pwede pug tech price. Panalita kani si Juan de la Cruz, usahay siya ka technician, gusto nimo siya tagaan og technician price, pwede. Kasi pwede po siya og kitagan mo siya discounted price kung kailan mo siya. So depende ra sa imo ha. So ako ibutang din niya is ang default create SRP price, retail price. Dayon mo create din kag account. Okay, kaya nalista ni si Juan de la Cruz. Pag human mo og lista ni Juan de la Cruz sa iyang details, mo na i-click ang view. Dayon si Juan de la Cruz panalita nagdala siya printer. Imong buhaton is mag-create ka og transaction. Okay, mag-create ka og job order ni Juan de la Cruz. So sa may ning sulod mo sa inyong tindahan, so walk-in siya, pwede po sa internet o sa Facebook, pwede po under warranty or na back job or service order gikan sa third party agreement niya. So most of the time mga walk-in ang atong customers. So kasi nga information guys, imo po na isulat sa imong magbuhat ka og kuan ba papel nga kanini ang mga details, kanini nga mga form or mga inputs, imo na siyang ibutan dito
sa papel, then sulatan sa imong mga customers nga mosulod para ikaw na lang mismo ang mo-type pa sa imong computer, sa imong system. Okay, so next, unit type printer, example brand, Epson L120, serial number, IMEI number, or whatever number it is, butan diha, butan nato og 5 wala. Specifications or accessories. So na time nga ang printer nagdala og cord or data cable. So patalitan, nagdala siya data cord, and power cord. Okay. So findings. So diha pod based sa imong pag-abot mo tanam jud ka sa kuan. No tanam ka sa store. Ma'am, unsa ni siya, ma'am? So dili siya mo print. Ano man, sabi last niya gibuhat niya bla bla bla. So diha ka magbuhat og mga initial nga diagnosis. Okay, so problem, nangutan na kayo sa problem, dili daw mo print. Okay. Kung tanaw ka niya, natambay ba siya, ma'am? Or gikit-kit, nabasa, whatever. So, ibo po na isulat diha. Okay? So, para kaning niya muna kay naay basihan or naay makita nga reference ang imuhang technician nga ma-assign para na sa pagtrabaho. Okay, next. Maingon na siya dayon nga kuan kanini ang dong pila may imuhang kuan kanini ang pila may ato babayad ani niya. So ma'am, mahatag ko kanini ma'am brag naagyo siya sa mga more or less 350 panalitan. So type na ko da 350. So action to take. So imuhang naon i-check nimo ang padalitan, power supply unit and beyond. Okay, so muna imuhang kuan initial nga diagnosis. So sa imong gusto sa may next action nimo based sa katong gihatag sa imong nga problem sa customer. Then next day kadayon pagkahuman na naka-idea kung makasubscribe ko sa text notification. Actually wala ko nag-subscribe, mahal man gamay. So diri ko sa submit GO or job order. Kung nakay printer pwede mo na ito sticker nga printer pwede mo na i-print kani. Dili papilit sa imong sa printer or sa dapitan nga unsa nga device nindot siya. Ay nangutana na kani si Ma'am Yulin. Dayon sa job form po imo po na siyang i-print. Okay, i print. Ako sana i-save Juan de la Cruz. Okay. Kuan mo diri guys. Open mo diri sa imong kani job order. Kung imong mabantayan na siya store copy o customers copy. So imo na siya tungaon diri sa pita. Then ingna ang customer nga ma'am ayon nig wala nga job order form kay kaning RC code importante kay siya sa pag-claim nimo kay dili na to ni ma-claim, dili na ko ma-close ato ang system nga na-claim or na-release na nako ning item kung wala ning RC or release code. Pero ikaw nga kuan nagbantay or tag-iya or kasi na-assign sa ani nga POS, ang ginabuhat nako guys kay kuan kana ang tan si Juan de la Cruz ang pangalan, inig-save nako Juan de la Cruz, butahan ako RC nga isulat mo na kong RC just in case mawani sa customer ang kaniniya kay dili nimo siya ma-close unless imo ni ma-input. Okay, importante kini siya sa katanan. Okay, so nindot ko siya format kanahan ko siya format niya. Then ihatag mo siya ni sa ubos, then imo ang copy sa ibabaw sa imong kuan. Okay, so muna siya guys. Pagkahuman na sa job order, trabaho na sa imong trabahante. Buhatan nimo og account ang imong mga trabahante pod, imong mga technician sa imong cashier. Kay kani admin admin tanang kuan, kani ang silbi tanang functions nasa kuha, pero kung sa cashier ka limited ra pod ang access. Sa technician po ka limited ra pod lang access. Okay? So pagkahuman ini ang gitrabaho na sa imong technician ang kanini ang so sa iyang account pag human trabaho, so
ang technician manhi dayon sa kini ni ang iyang account ni Juan de la Cruz. Dayon tan-awon niya ang job orders. Okay? So job orders, manage. So gitrabaho na ni Juan de la Cruz ang imong gitrabaho na sa mga technician. Ang technician mo input siya og add costing. Unsa may kuan niya kay niyang nadungag kanina just in case initial niya guba ang power supply, so ilisa na to power supply. So ikaw na po kay power supply sa imong inventory, pwede ka mag-select og stocks diri niktuslok nimo ani ni add costing na po ni siya select in stocks. So diri po i-add po nimo na tatan kay niya kay click, so mo-add pala siya sa costing diri sa imong kani gitrabaho. Or kung wala kay ilisan, just in case nga naray na tandog gamay, pwede mo siya i-manual entry nimo. Palitan description. Tandogonon ang PECU. Tana. Wala na kabito iyang murag gamay nga code nga GST code. Kapital. Okay, so wala man tagihimong kapital. Kay services naman 0. Labor services. Katong gi-agreed ninyo nga 350, ito na 350. Okay? So mo na siya. So na siya gitawag nga na siya na kay proposal ko pilay ma bayad sa customer. Dayon ang cashier, ang customer mo ato sa cashier. Ang cashier ani sa payments, paytaon niya tong job orders. So, nakalimot ko sa job order. Customer si Juan de la Cruz, pauna ko ang job order. Tara. Job order. Pagkuman, ani ko sa payments para mag-pay ang customer din. Pag dool sa customer sa imong cashier, tos loko niya na ang iyang job order, dayon i-process na niya ang payment. Okay? Cash, GCash, bank check, bank transfer. Ang maningana pa niya guys is cash. I don't know sa GCash kaya wala pa ako na kuan na tawag ka na, nasulagyan, pero mostly cash akong ipan. Kung hatag OR niya, kuha OR number, then amount. So, pilay amount, 350 ang inyong nasagbutan. Okay? So, pila ang amount nga imong na-receive, meaning mura siya o ganyan niyang kan ba? 1,000 iyang gihatag. So, pala mo 1,000 tara. Okay? Para mo siya masuklian. Okay? So, 350 ram po diyang gihatag. So, 350 ram po ako ang akong ibutang. So, boom, payment. So, once nga nakapama sa payment, system records, anikas ni Juan de la Cruz, diri sa kuan, system records, diri nimo ang pagkuman mo add costing, anika sa mark for release. Okay? Sa mark for release, diri nimo kinsay nagtrabaho ani ni ang device. Example, si Christian ang technician sa printer. So iyang gibutang is gitarong o plastar ang power supply unit. Tagaan mo warranty 30 days, submit. Okay? Dayan balik ka sa payment. Imo siya i-confirm ang iyang iyang payment. Okay, paid na. Pagka paid na, imo da yung i-release ang iyang item. So ano mo pag-release iyang item? Tuon mo iyang account, imo na siyang i-release. Pak, boom, bakabot niya pangayuan kaning release code. Katong gingon ganiha, importante ito siya nga dili mawala ning niya. Kaning release code kani kana nga release code. Okay, 85626. So this 26 or ini-save nimo ibutang ginani mo na release code kay just in case lang. Okay? So release, boom, successful release. Dayon mo to siya guys. Bye.